Thank you manang sa pagban na dari sa hospital manang sa paang check up. A wonderful day for the family, and we are one of them. Wish namin Panginoon na bigyan mo kami ng kalakasan lagi. To you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ako mahugas! Ako mahugas! Hoy! Ano ang ilog man mo? Hawa, hawa. Hi guys, karon day ang vlog kay manguha si Ria ug si Amy og palidya guys kay ako kaso magkuan kay padung kog doktor day guys, pa-check up ko. So darag duha di daghan na kajugbungan ni ilang palidya. Ikaw harvest. Tibok gabi wa jud ko kato guys, grabe nga tagang gams. Oh. Dari mi magsugod. Videohan ko ni mo te. Hi guys! For today's video, mag-harvest tayo ng palidya. So guys, ang bunga ng kasipagan ng aking mister. Panda, behave. Panda, behave. Hello. Orang lagi tambukan nila pa. So guys. Mo di guys, masipag kaso ning ahang manghulog pananon dari guys. Bago pa sana sila nang uli. Nakakwarta ni sila dani kay mahal ba sa rugutan yun. Here I am. I'm harvesting my collagen. Santa. Sampai aja apa jemput. Tambok mana? Handali araw man nagko to no? Pila ka kilo kung ate? Harvesting collagen. Tao man ikidi man na maabot pa. Agka rin pa. Ikaw dyan dati Asa? Oh Lord. Kini? Yes. Taro nga gunting. Di pa. Thank you. Gunting ka. Ako magigunit-gunita na. So mo guys, puting bato da mo na among barangay ay bali dari tawag og puting bato kay na may pangpangaputi. So mani katutaan nila tatay guys, ang mga basak nga uga na tungod sa kainit. Katutaan sa mga burato. Wa na sa alak mahimudo man na. Naglubag-way alat niya ti kay magmurto ko yung wa. Sa hugasan sila. Lami pa galing sa lubog ko ani. Nasa ako mahugas! Ako mahugas! Hoy! Ano ang ilog man mo? Hawa, hawa. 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 Hindi ka din mo hawa.
kamot mahuway kay Nagtrabaho. kamot mahuwa. Lingaw, hindi ba sa doong tambok na A yun? few moments later. Hi guys, good morning. Karon day kay podo ato mis hanupol agi guys. Uban mis manang hilin. Si Noah og si Ming guys kay mo dito ko hospital ron kay wa na di na magbanta ning ang sakit sang baba guys. Unja dere na mi sa among lungsod, Alicia. Mo ni among tao sa mga taga Alicia diha nga nasa laing lugar na nga wa na makawali og Alicia Bohol. Diara ang poblasyon Alicia Bohol nga public market. So, dari mi magluwat guys og series padughan no pool. Ganina pa mi dari alas 6. Hindi kay gamay ra man lagi series ng biyahe, wa pa mi kasakay. Inja guys, naman ko'y classmate dari nga murag kag isang anak sa Manila na dari tagbilaran ko bao nga nga kuan guys kanang sakdanan. Singan ni nga kanang kuan bus Silver Star. To kani tagbilan to Manila. Mangilad ko guys matukog Manila ang ko sa Facebook. Kana guys wala ka nag-anak sa ang classmate. Inja kami di guys nakasakay nami kay Luis Ginoo. Adong na may mano to ang munisipyo sa Alicia guys mo kasi among pagka-larga guys. So kay diri sa kuan hanupol agi do oras tagbilaran dari sa bukid agi. Rato pa jud pamasahi. Mo na nga dari may agi pa doon ko sa kuan guys is hospital kay di na jud magwanta. So pila na may oras diyan de jud ni sa kuan guys. Mo na jud niya padung sa hanupol. Ja mo ni tinagitaw hanupol is daghan magagianan og gikan ka Alicia daghan kaglutsanan gusto ka mo tog tagilan nga madali ka. Sobra to pa ako masahi. So mo ni guys tawagang hanupol yun sila kay kanang nay bukid sa nay full nay kani nga sapa man siguro murag mo na gipasabot go ko na sa jud. Comments laman sa mga nakahibaw kay murag di ko sure. So mani hanupol kay nas zaid sapa ja kani nga kuan kani nga kulay murag mo man taw hanupol. So sa una guys mga himit tagular ni Mario ani kuan ni agi dani dali na kaadto jud alutso ng tagularan guys kay ikan sa Carmen Pitso Batuan na danhin na hanupol dya balilihan Cortes of Corelia o nakamandiha si Imna. So makaingon jud ka nga nang dali ra giun. So karon kay na magagapong manang dya si manamang kunoy mag assist na mo ba nito sa is kay diba naman mo nga alis ini man sa hospital. So asi makaabana na to sa hospital karon si manang may magkanja si manang may magpusog na jang apo among i-drop na to sa kanang ilang kuan ilang kanto kay taguon na pud si Jani atong magwang ni jang anak anak ni Angie. So mga ni guys salamat ko nga nang hilin kay si Jamay nanay abutam diri mismo lang magpusog lagi kay mga inan pusugan ko ni sa is guys kay nadlok na ko sa naho kay dato mo mis ila higda gud ha kagabi kay ilang bahay ni manang bugnaw man na may aircon bitaw guys ilang bahay bugnaw kay kung ano bugnaw nilang bahay kung i-compare mo sa bahay sa family house tapos family house kay init o dari ila kay bugnaw no ilang bahay mang dato minatug in ang diin nami gawa ko katug lagi gabi kada duhang gabi nga wa ko katug na sa tangit ko sang kuan hanggang bakod nag-iuna na sila na ho. Yeah guys, diyan na kanang apo ni man nagitagbo nagmanghod. Si Budoy ni guys ug sinuwa. Apo ni ni anak ni Angie. Mo ni kanto pa dong sa ila. Doktor na ako mo kamandian. Diya guys, ako kapas ang doktor ni ko ugma na pod Ginoo ko. Uganta pa sa kusngatudani pero guys, sige lang kaya palagi ni mo. Uli sa Demi Valencia ron. Ug mabalik na pod mi diri sa Tagbilaran. A
few moments later. Sakit wa. Gamay ra. Nindot imong tog. Pero arang-arang lagi. A few moments later. Hi guys. Good morning. Tok Konrad. Doon na yung Ace. Tok ya bra. Wow na ko ni punas ko. Banda. Saya. Ano sa mabot niyo apo? May 6. Hi guys, nagdari yung sakyanan guys. Kay Liz Gaso isakay. So nagamit ni Kutsi. Kay arong makasagamang biyahe kay birthday ang dayrong kuan. Herlen. Diyan man nga mag-check up mo. Doong midad to. Majo kay nagdami Kutsi. Para makuha namang biyahe kay Liz. Basta po nudog Curtis guys. Balik pa mo balin siya on job. So guys, dana sa manang hilin. Thank you. Maraming panood to. Kaya lang nga nila oras. Kaya gura sa ang check up. Kaya alauna pa man. So thank you manang sa pag-uban sa hospital. So padong na may mazal naman tagmaka. Kuhanin sa check up na horon guys. Si manang magod na ay kuandari. Kay bawo kay sa karidari kay nalagi mga kuan. Moses magazinis manang. Sa paratasdan eh. Guys, ako nagpantilin guys. Matang sila kaya birthday. Hindi ka na yung hospital guys. Sakit ni tok-tok akong Ma-prank ang hospital kay gapo na prank man. corona. Sinasik guys. Sipakan mo itong siglan. So guys, sumana ko pa check up. Mo-reveal ako nin sa next vlog na guys. So karon pa dong sa may birthday sa ami guys. So yan nami sa baon sa lugar ako. Rilya na ba ni? Padong nami sa ilang manang hilin. Mati siyang, mati siyang bahay. Ang asawa ng taga-lagi. Kana mo na ni patrocinio na nara. Padong na ni sila. Kani mi sa una dani kay di pa to mong dakang sakyanan no. Barangay Senior Patrocinio. Elementary School. Dani mi nakasunod na lang no. How many years na? Malingin Falls. Padong sa Malingin Falls ha. Search na ko Malingin Falls. No meaning na lugar. Pero nang kalsada na ni. Asa na sa una katungan himo di pa to. Pakasada pa to Ah nga ni na padong sa inyo ha. Pero mo niyang baklayo nung di ko sugatan. Baklay ka? Tara na sa Hindi kanila. ka na itong skina. Nag-uwan diri ayun no. Bugno lagi din ni no. Nagwan di dani. Uwan, ayun. Padong Tuscan Falls no. Ito na dagto. Tara dito sa sama. Diba katang ang tanim mo? Ang kata. Dali man din ni magbuwan. Di ba kanina nakita ni mo me? Ha? Vlog nga. Sigiwan pa kay basaan out tuyo na. Si Julie to? O kari man ni pagkukman. Parehas ang doon. Sigiwan dito sila. Gusto kayo uwan na yung nag-vlog. Asa man yan to sunahan. Na. Dani. Silan. Kanila. Sa sinyo. Ay, ang manok maihaw gikaroon. Hanto karon. Kami manok. Kanto ka birthday ron. Ay manok. Kanila ba? Gayo. Ayo! Labot mo Hanaol. Ay kay wala si Inday. mansion. Ay, mo tatiguang ko. Hala, naku Ginoo ko ni mga Hala, lagi tayo ng cake lagi. Ay, happy birthday da. Sa mga ganti, luwi mo ka di mo kaping. Tungkod sa akin, galuto. Dati mo balay, kalibunan. Gabi yung bayo eh. Ay, iya. Nice. Mana? Ay, isang bayo no. Tunday. Ay, kono? Herlin. Lagi Herlin. I-greet sa. Herlin. Birthday ko na, day. Salamat, Nay. Birthday. Dali, Nay. Kamusta, Tay? Kamusta tayo? Bye. Asa sa tay, bay? Tatay itong buwas. Ang gawas sa tay. Buwas, na kordasod. Saka tayo hotel na Hubag ang tiil. Hala. Bato. Hindi ka nang ibandong sa nasa ang bandong. Nakuha.
Kasi na kakaan kag kaan. Batong lagi mas Manila, nagbatong na. May adobo. Ah, Ako'y tubo. gila. Ana, ang ibandog sana bintana din pag may nagpuan. Ano siya? Silikusibo din yung kandawa. May silikusibo na naman kung may nabod. Ako na tagsili kasi. Di na naman ka na binta-binta naman. Pag ibandog sana. Hmm. Hindi na kadumot na doon. Ngat-ngat sa. Kakain ng tambal. Ngat-ngat. Hindi na makagambal. Kakain dyan gabi eh. Gabira di ay. Hmm. Ako na eh. Ha? Ang tiling nga baga ko no. Iya, bag lagi sabi naman eh, guro nga po di man ang bagado. Kung ano lagi, ang batong may kaon. Ang mawara na, paano, maulit lang doon sa inyo ng tubig. Muli ang kawa nang. Basi, din mo naman ka. Muli ang nga. Ikaw mo tong nag-uban bata, itong galit dito sa Dili na uli. Dito Di, sa ano ba? Garcia. Di ba din niyaw? Garcia. Garcia. Yung bana sa Garcia. 37 na nay, tiguang na. Kasi binamar ka, mga litiri. Oh, si Tiri ini ka December. Oh. Oo. Oh, tiguang na magpapira kante. Bawat na ako na may rin. Hindi ka magpapira. Masira ka sa ngana. Patay nagmapapira. Tiguang na ka. Mas may kan ani mo pero may kanarangumok. Nasa ko din ay nabilin, katong gipiran dos Manila sa una. Mga lagi yung doktor. Tanawan ko na. Nang ko din hana kaya na kondana, kaya mga duwera, sa pag... San 15 ba to? 2014. Dito ko lagi ko na ni buho. Dili sa ilang, di ako ko dyan. Asa sa ilong? Dili ka ni. Sumay buko diha lagi. Ay, dyan. Ay, buhok. Pero katong na puti-puti mo, ti buhok. Atong picture ba? Mo, ti daghang buhok. Pero di makita mo ni kanang... Di kita dari, di kita diri kaysa katong barina rin ako. Barinahan man katong barina na tinagsiga. Kuya, itong doktora. Dili kayo doktora. Bawa mo ni ka, basta sakit eh. Sakit. Bispatan naman siya, bata galing ko. Mga huli. Epon sa vlog. Yeah. Para birthday girl guys. Para 17 years old. Agahang sanina kay moras sa drill. Wala ba ni pet okay? Kala lamia maikag mo pala na oy gahi man sayang. Sa nagahente? Magplot? Wa man na lagi pagahi. Kani. Ito ang giplot. Ay guys, happy birthday. Hindi ako mida guys. Nga ano mida rin. Oh, ginawa ko. Di man maabre ni. Yung sa pagbalik ko sa budget. Hindi ano. Huwag mo ang ko ay. Pagkakita ka kasi yung mga good. Si Kwan di daw dun. To you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Product request din. Yay! Oh, barato. Pag-asong karibunso ni sa ang kukumakong laki. Kanito ni. Kung kain nito na. Ate. Ayun, karon ko makaani. And dear God, thanks for this day. A wonderful day for the family. And we are one and done. Wish namin Panginoon na bigyan mo kami ng kalakasan lagi. Pero maghingi kami ng tawad sa lahat ng aming pagkukulang. Lord God, continue to love us as we love you always. In the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord.
Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wala. Wala siya kanta kanina. Dali na, mama. Pati sinuwa na, nagbukod rin na sila. Sinuwa kayo na lang. Nagkawasa siya. Kaya nakitang karton. Ano ka hagawak? Kaya, I know. Bro, yung hagawak. Kuhaan, sasabihin. Kunin mo plus. Dibas, lawan si Inday. Gawin lang ni. Dibas. Bas ni. Video mo siya magkaon ko. Isa man ang bas. Kung sa tunong bas. Mas, hindi. Yung kuduan. Guys, ang mga apo na ako, guys. Ahang mga apo. Sa dato, apat. Nagkaon ka, video.